kining na naglalis nga mga grupo, pulos ni sila nagtuo sa Ginoo, sa Dios nga gituuhan sa mga Israelita. Pulos ni sila nag-ila ni Moises og sa mga propeta. Pero nagkalalis, naglibog sila kung kinsa gid ni si Jesus. Sama sad sa unang pagbasa, ang mga tao nga nagpaabot og propeta nga mugiya nila, gipadadaan ni Jeremias, ila na sang patyon si Jeremias sa ngalan sa Ginoo nga ilang gituuhan. So di kay ta mo kumpiyansa aning atong pagsigig simba, kay posible di ay kining atong pagsigig simba gimanduan ni sayawa. Posible po nagibanduan sa Ginoo. Gilingay mong tupad na kinsa may nagmando ni mo ron nga mosimba ka. Kinsa man? Ang Ginoo o ang yawa? Unsa may timailhan nga ang Ginoo mo'y nagmando nato kung mosimba ta? Unsa may timailhan? Maliwat tas Ginoo, gusto tang maliwat sa Ginoo. Musimba ta kay gusto tang maliwat sa Ginoo. Pasabot, maminaw ta niya og mangandoy tang mosunod unsa man ang iyang mensahe nato, matag simba nato. Pero kung gimanduan ta sa yawa, gusto natong matuman ang atong gustong mahitabo sa atong kinabuhi. Muna musimba ka, kay mangayo kas Ginoo, mudiktar kas Ginoo. Simba ko ron kay birthday nako. Ano, unyag dili nimo birthday, adi lang sa kong simba. Simba ko ron kay magpa-blessing ko. Uy, musimba ko ron kay padung ra ba ko mularga. Ana, magpa-blessing ko. Unyag di na ka mularga, adi lang sa kong simba. Musimba ko ron kay sus, mo take ra bag board exam akong anak, akong iampo. Unyag wa na mo take og board exam, adi na kong simba. Kana bang ang atong pag-anhi ba sa simbahan ang pagtuman lang unsay atong gustong mahitabo? Mao gani na atong batasan, manduan dayon ta siyawa. Mao na nga dali tang malagot kung dili mahatag sa Ginoo ang atong mga gikinahanglan. Ngilingay imong tupad, nawa ka nagmahay sa Ginoo anang imong mga kinabuhi karon. Sa imo rong kinabuhi ba wa ka nagmahay sa Ginoo? Ay daghan kay nato, sige mahay, ngano man Lord, sige man ta kog simba, nganong pobre gyapon ko, na ano'y way simba-simba, dato nun kayo. Nagtinarong man ta ko Lord, nganong ako may gidaog-daog, na anong dihay nagbinuang, maunahin nooy nakapabor. Ana. Tinarong man ta niya akong pagdagan sa eleksyon, pildi man noon ko, na hinooy nagbinuang diha, sige pangurakot, mauna nooy nakalingkod. Ay na God. Di ba? Di mo ana. Maayo. Kay mga buutan demo. Si Jesus, kagubtan sa mga leader, sa mga labinas mga Pariseo. Kay kani mga Pariseo, mao man ni ang leading class atong panahona nga mao gyud magdiktar sa mga tao unsay buhaton. Nya si Kristo murag nahimo nilang eyesore. Nya tungod kay pag tuon nila sa Biblia naabay depikto ang kinabuhi ni Jesus. Una, niangkon si Jesus nga siya mao ang pinadala sa Dios, ang Mesiyas. Sa ilang nakatunan, ang Mesiyas adto matao sa Bethlehem, kay kaliwat man siya ni David. Unya ang ilang nahibaw-an si Jesus nagtubo dito sa Galilea, sa Nazaret. Di gyud mahitabo
nga siya mo'y Mesiyas, kay wa man matuman ang gipanagna sa mga propeta nga kinahanglan ang Mesiyas ari gyud matawo sa Bethlehem. Nya kay wa man gyud sila magsusi-susig maayo, ang ilang gitan-aw ang kanaramang yung nahibaw-an nila nga background ni Kristo, ilag yung gisalikway si Kristo. Pero karon nakita nagsusi-susi o gisuwat na nato ang Bible, ang mga nagsuwat sa Bible, linamdagan sa Espiritu Santo, nahibaw-an nga diin gid ay matawo si Hesus. Di ka mo akong pangutan-on sa inyong nahibaw-an, diin man matawo si Hesus. Uy. Na. Otro sa di ay. Wala mo ibasa-basa di Bible, labi na, wala mo maminaw anang musimba tas misa di Galyo. Kanang inikataw mo na ni Hesus, daghan man kanang basahon diha. Diin matawo si Hesus. Nanaron. Dito matawo si Hesus sa Bethlehem. Dito siya natao. Kay gikan sa Galilea, niadto sila ngadto sa Judea tungod kay si Jose kaliwat man ni David, nagpalista siya, nagpasinsos kanabang nagpalista sila, bagigdahan niya si Maria nga mabdos na. Unya sa ila ditong pag-adto, dito naatlan si Maria nga nagbati padung na mga anak nya, kay wa man sila balay, nanuktok silang mga balay, wa may ni pasaka nilang balay, wa may ni dawat nila, dito sila nakasud sa balay sa mga hayop. So ang naka-witness gyud nga natawo na ang Mesiyas ang mga hayop. Nya unsaon man pagsangyaw sa mga hayop ngadto sa mga tao? Di wa kasangyaw. Kay doon na pantatoy tao sa Bethlehem nga ni pasaka ni Jose o ni Maria, nya dito nakaanak si Maria sa balay, posible nga kadtong mga tawhana mautoy musangyaw nga natawo na ang Mesiyas dinhi sa among balay, nya ni akos Bethlehem. Di matuman na ang sugo sa Ginoo, wa may midawat. Murag wa matuman, pero natuman di ay. Muna ang kabubuton sa Ginoo mga igsoon, matuman gid na. Kung di nato dawaton ang iyang kabubuton, matuman gihapon na. Pero kita mo'y alaot nga naman kay ang kabubuton sa Ginoo wa matuman din hinato didto natuman sa laing lugar. Kining atong nahitabo ros nasod nga porti ng daghana na itong problema, labi na gining kalisod, kagutom, sugod na sad ang drugas, kuyanap na sang mga adik, tulis, rape, pagpatay, hapit kada adlaw na nasad tay mabati, tulis, rape, patay, either sa drug addicts or sa mga diris mga gitawag natog mga subversive groups, mga terorista. Kining way hunong away sa atong mga politicians, kining way hunong nga issue aning corruption dinhi sa atong nasod nga usatas mga top countries in the world nga top notcher sa corruption. Kining maong mga butang nahitabo tungod kay nisugod na tingali ta, di lang tingali. Wa na ta mudawat sa Ginoo sa ato yung kasing-kasing, labi na sa atong mga leaders. Kutob na lang ta sa debosyon. Wala na gitay imitation of Jesus. Ilingay mong tupad. Ing na nagsunod yung kas Ginoo. Ing na. Kanang debosyon, worship, preaning pagsimba, mauna ni ang sinugdanan sa imitation. Kanus aman ang imitation mahitabo, kung ato ng puyan,
ang pulong sa Ginoo sama ng kamatuuran. Matud pa diri ni Nicodemos, ingon si Nicodemos usas mga Pariseo, sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo sa dili pa nato siya mahusay ug maila kun unsay iyang nabuhat. Inana, karon sige tag panghusga ug arita mo tan-aw sa mga anti-Duterte. Si Duterte wa mohusay sa mga sad-an, iyang gipa-EJK. Mo nang gikiha siya for EJK, extrajudicial killing, sa mga anti-Duterte. Mostly ana nila related sa mga gipang-accuse nga related sa mga drug lords o drug trade. Ana, ari sa kang maminaw sa side sa mga pro-Duterte, nag-ingon sad, kining pagpapriso ni Duterte dito sa ICC, wa sad moagig paghusay, due process, dinhis atong balaod sa Pilipinas. Gidritso lag arrest unya, gidangat to, gi-accuse pa nga kidnapping. Nakaron, kinsa may atong tuhuan ani nga si Duterte wa mo follow og balaod sa due process, o ang nagpaprisong Duterte karon wa mo follow sa due process? Kinsa may atong tuhuan? Oy. Sige, bahala mo diya. Karon aron makuan matinaw-tinaw, naghimo og hearing ang Senado. Nya nasay mo criticize na wa na ni kapuslanan kay naghearing ta og legal ba, makaturunganon ba ang pagpadala dayon sa former President Duterte ngadto sa IEC nga korte og prisuhan, or dili ba? Ngano man kay naghearing ta para pagtimbang-timbang kung makatarunganon ba o dili, legal ba o dili, pero tuan na priso na. Nasa mo ingon, dili oy, mapuslanon gyapon ni kay ngano man naa pa may 5 nga isyuhanan pagwaran. Para na lang ni sa future nga mga arrest warrants na sad nga i-issue sa ICC. Hain may sakto ani. Nag-hearing after na priso na ngadtos gawas, o unsa may maayo mag-hearing o sa una pa himuon ang desisyon sa Ginoo ug mao say gibuhat sa mga Hudiyo sa una, kinahanglan gid usa paminawon ang matag side, maningkamot hangtod sa katapusan nga mahibaw-an ang kamatuoran. Ug naa sad na sa atong konstitusyon, kanang atong mga human rights diha, Bill of Rights, ug sa atong justice system. Kanus-a man ta makasunod sa Ginoo kung mosunod ta sa balaod nga gihanay para sa public welfare, public order. Tanan nga balaod nga naaprubahan para sa kaayuhan sa usa ka katilingban, kung sundo na nato atong mahibaw-an, in quotation lang, ang kabubuton sad sa Ginoo. Pero kung mosunod na tas atong personal interpretation sa balaod, unya i-impose dayon nato, posible nga nawagtang trespassing. Balaod yapon, pero ato orang personal interpretation or group, certain group of persons. Kaya nga naman, maigo manggutaning gitawag og mga biases. Bias ba? Kinsa dinhing asawaha nga dili gyud usa muyaw-yaw sa bana, maminaw usa sa bana, una pa muyaw-yaw. Tasang kamot. Hoy mga asawa, adritso gid eday mo yaw-yaw no, putak-putak gid dayon, nya kanang accuse dayon.
Mga bana, kinsa dinhi ang di gyud musinghag o di mo tubag sa asawa, maminaw lang gyud usa sa tanang isulti sa asawa, taas ang kamot. Adi usa. Utrusan mo. Mga ginikanan, kinsa ninyo nga tagaan gid ninyo due process ang inyong anak, di gyud mo musinghag, di mo mga saba, di sad mo manglatos, inyo usa silang pasultihon og maayo, taas ang kamot. Ana ay mga duha ka buok ni isa, pero ana rasad kutob. Ana. Mao ni kuwang nato. Pulusta nagsunod kunuhay sa balaod, pero usahay kumkumo nato ang balaod sa atong kamot. Na magidong tatay korte as Filipinos na atay mga korte, moagi gidong tata sa korte, due process, legal process niya. Sa atos ang personal nga kinabuhi, kamao gid unta tang maminaw sa atong isig katao. Dili ta mo diretso lang hukom. Musulti ta pero naagyoy gitawag og allowance for katubang revelation sa tinuod nga kamatuoran. Kay kani manggong pamaagis Ginoo mga igsuon, lisod kay masabtan. Example, kanang pagpalit og slot unsa man na, makaayo o dili? Kinsay moingon nga makaayo, taas ang kamot? Taas. Sige. Kamong ni isas kamot, kapila na mo nakapalit og slot? Bahala na mo diha. Kay moingon ka makaayo, pero naras imong unahuna, pero og ika na ingnon palit og slot, awayo lang ko, kay pobre man ko. Di gina makaayo. Kay makaayo pa, bisag pobre ka, mo palit ka. Kay makaayo man. Dayon tagrason. Parihaan na agong moingon ta nga, kanang gisulti ni Kristo nga moingon tamparuson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Makaayo na, dili. Kinsay mo ingon nga makaayo na, tasa ka mo. Sige. Tanawa. Doon ay daghang mga anti-Christ din. Nanimba, pero anti-Kristo. Anti ba? Antay ba? Kanabang, paragod, anti-Duterte, anti-Marcos. Nga ang tanang isulti aning tawhana, kay antay naman ka, bisag siya pa'y imo kunuhay gi atubang, di na jud kamutuman. Laluya din Kristo karong buntaga, no? Wa din mo sugot aning iyang giingon. Sige, ato lang us-usag jutay kanang niingon si Kristo, higugmaa ang imong kaaway. Kinsa may mopabor ana nga makaayo na, tasa kamot. Ngay usa dito duha, tulura hastang luoyang Kristo. Kinsay mo ingon nga mooyon nga kulurin ang imong buhok aron mo batanon ka, ta sa kamot. Away nang olors buhok. Kiskisi na imong kilay para mabadlisi aron mo angay unya nindot ta kay kagnaong, ta sa kamot. Kinsay mooyon ana. Klaro ana inyo mga naw. Mao na ato gyong susihon, pulong banis Ginoo o pulong sa tao. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, o Ginoong akong Dios, nagadangop ako kanimo. Yes, wa tay laing kadangpan ang Ginoo ra gyud. Aning mga linog, aning gubat, kining kagubot, kining kasamok sa atong katilingban, ang Ginoo ra gyud atong kadangpan. Pero dili sad ta makadangop niya kung di ta kamaong mutuo sa iyang mga pulong. Bisan karon panahon sa atong eleksyon, dili ta magsigig paminaw lang anang mga tao nga nagsigig sulti side sa Marcos, side sa Duterte, side sa mga independente nga mga kandidato, kay makailad kay nang ilang mga pulong. Maminaw ta, mudangop tas Ginoo. Ginoo, giyahi ko. Tagai ko sa imong guidance, wisdom, aron akong pilion ang mga tao nga angayng pilion.
Nya moingon din ang Ginoo, paminawa lang ang kamatuoran. Na makatabang kay nato na sa social media na ay tinuod, na sa di tinuod, pero dako kay gikatabang kay naa dihay daghan kayong mga kana ganing kasaligan nga mga gibuhat ang atong mga tao nga naningkamot pagpakita unsay nahitabo aning atong eleksyon sa ilang mga rallies ana gi-live man na sa mga gipang-upload ana mabati nato unsay ilang gipangsulti ang ilang mga naong makita nato kay nam sa mga naong diha nga murabag kanang magduda ta kung matinud-anon bang iyang naong, di ba? Sa mata mo makikita ang asana? Sa mata mo makikita ang aking damdamin. Ana. Makita man nato. Nya makita sa nato ang reaction sa mga tao. Na ay nagsige diag himog kalye survey. Kay naam say mga survey nga makapangutana sa ta, nganong kanimang mga tawhana ang pirming top notcher sa survey? Unya mura mag-igrali nila, mingaw man kayong mga tao, di man kay sila hot. Nya di ano'y hot kayong mga tao, inigrali, magsigigyog sagit-sagit, di man maapil sa survey. Maminaw tas na mga kalye survey, kana bang aktual bang ilang suroy-suroyon, nya ibadlis-badlis, inana. Makatabang sad, maabli-abli po ta. Mura manig na makak. No? Anha diyan nato makita, pasabot, involved, open, your mind and your heart and your faith to the realities nga nahitabo karon in relation sa atong eleksyon. Inana ng atong buhaton aron ang kabubuton sa Ginoo mo'y atong masunod panahon sa eleksyon. Nga na pa man last nga kuan kontra nato unsa man tikason ang counting. Sa ato nang tawag og dagdag bawas na ibawasan na asay dagdagan. Unsaon man na nato pagsumpo? But lang. Wala ko kibaw. Mao na. Unsaon man pagsumpo na? Dagdag bawas. Humanan nindot na kay kagipili. Ang tanang tao nipili gyud sigon siyang konsensya. Pero pag abot dito sa machine, gi-control na daan ang kaning kuan resulta. Unsaon na nato pag-control? Ambot lang. Maminaw sad ta sa mga suggestions. Naaman sa mga suggestions na suggestion sa kumilik, na suggestion sa mga katawhan, ato sang paminaon niya suwaya nato pagtuman. Ngaigsoon, dili sayon ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Apan masunod na nato basta sama ni Propeta Jeremias, nagsalig sa Ginoo, sama ni Hesus, nagtuman sa kabubuton sa Amahan, hangtod sa kamatayon. Og maunay challenge nato karong nanimba, og challenge natong mga Katoliko, og in general natong mga Kristiyanos.